binhi nga nahulog sa yuta batuon sama sa tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila molahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Sa 22 og ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin ni ining kinabuhia ug ang gugma alang sa bahandi may patigbabaw kaysa sa mensahe ug dili sila makabunga. Last verse 23, og ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Ug mamunga sila tag usa ka gatos, ang uban 60 ug ang uban 30. So magampo taon na before ta magsugod. Lord, salamat kay nga nakapanihapon mi karon. Salamat kay sa kusog, gininhawa ug sa tanang mga pabor kadaugan ug kaayuhan sa mga balatian, Lord. Ning kagabion among unang-una among gipangayog pasaylo mga kalapasan gikan sa mong giunahuna sa mong nasulti o sa mong nabuhat, Lord. Hinluin mo mga ununa kasing-kasing, pinagi sa pagtuo, himong hinluan ng among mga kinabuhi, pinagi sa mong dugo. I pray, Lord, nga pinagi sa mong mga pulong, masabtan na mo, Lord, on site. Purpose na mo, Ginoo, nga nung natao mi, o mauna nga hi-appeal kami sa paghari ni mo, Ginoo. Ako ning giampo, pinuban sa tabang sa balaang espiritu. Amen o amen. May gabi sa makausa. So ning kagabion ang pulong sa Ginoo nagauluhan siya og be part of God's kingdom. Kini bitawng mahimo tang parte sa gingharian sa Ginoo. Amen. Kay ang pinaka rason gyud nga si Kristo minganis kalibutan nga gusto niya nga maghari siya sa atong mga kinabuhi. Amen. Kay kaniadto sa dihang wala pay Dios ang usa ka tawo ang naghari sa iya sala, bisyo, relihiyon ug ang kaugalingon. Amen. Pero gusto ni Lord sa atong mga kinabuhi nga siya ang maghari sa atong mga kinabuhi. Amen ba? So mo nang gusto niya kitang tanan mahi-appeal sa paghari sa Dios niining kinabuhi. Kay kung imong basahon ang Biblia sa diyang bag-o pa nagministeryo sa Hesus sa kalibutan, ang sige niyang giwali kay biya sa sala. Unya kay hapit na ang paghari sa Ginoo. Ngin siya nga biya sa sala kay ang paghari sa Dios ming abot na kuno. Amen. So kitang tanan gisugo sa Ginoo nga gikinhanglan nga mubiya ta sa atong mga pagpakasala igsuon kay dili ganahan si Lord nga ang sala may maghari sa ato kun dili ang Dios lamang. Amen. So karon sa atong gibasa ganina, akong i-paraphrase ang mao nga istorya para mas makasabota. Nakasabot ba ang tanan? So ang istorya nga akong gibasa ganina nagauluhan sa the parable of the sower. Naisambingay nga giistorya sa Hesus. Mayon gani kag sambingay, istorya gikan sa langit unya na siya mga lalom nga mga meaning. Okay? So kanang nagwali sa aning kahima og katong sambingay kabahin sa magpupugas. Kaning magpupugas kaning nagtanom ba? Nagtanom og kanang humay. So ingana siya dayon katong nga nagtanom sa dipag-itsa kun niya sa iyang gipugas naay mga liso nga natagak sa agianan o kalsada. Ang uban po datagak sa mga batuon. Ang uban po datagak sa dapit nga naay mga tunokon nga mga sagbot. Unya ang uban nga mga liso natagak siya sa maayong yuta. Nya kato nga mga natagak sa agianan na ako nilanggam nga minatanan na ako nilanggam nga mingtuhak sa mao nga mga liso, moto nga mga liso nga natagak sa agianan nangawala. Nya kato mga natagak sa mga batuon nga mga liso nakagamot siya pero dili lalom ang yang gamot tungod kay na may mga bato. Mo na nga pag-abot kuno sa adlaw na nalawos ang mao nga tanom unya namatay siya. Unya ang liso nga natagak sa tunokon wala siya katarong og tubo nga naman nay mga sagbot nga ming tubo apil niya. Pero kato kuno mga liso nga natanom sa maayong yuta ang resulta ni adto nindot og naa siya bunga. Amen. So ning kagabion kining pasabton tas Ginoo nga katong yuta kuno nga gisabudan sa mao nga magtatanom kita to ato tong mga kasing-kasing. May mga klaseng-klaseng tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo nga posibleng ingani pud ta usahay. So ato ning sabton kinsa ning mga yutaa o unsang klaseng yutaa ta nga sa dihang naatas parte sa gingarian sa Dios. Nya katong nagsabod sa yuta moto si Lord. Kasige siya og sabod og pulong sa Ginoo unya gusto sa Ginoo nga katong mga kasing-kasing
insakto nga katamnan sa mga pulong sa Ginoo. Amen. Dayon, agatong gisabod nga mga liso mo to mga pulong sa Dios nga gisabod niya. So karon, unsa may mailhan igsuon nga ang tao may apil siya sa pagsakop sa gingarian sa Dios. Ngano man, mo ni subo nga pamalandungon nga dili tanang tao may apil sa pagsakop sa gingarian sa Ginoo. Ngano man ato masabdan. Napagi mo diha. Okay, focus taw na ha. So karon, ingon ang verse 18 kuno nga sa diha kuno nga ang mga kato kuno mga liso nga nasabod sa yuta nga agianan mao kung to'y mga tao kuno nga nawalihan sa pulong sa Ginoo unya wala makasabot nga naman gikawat sa mao nga langgam. Katong langgam nagsimbolo siya sa mao nga yawa. So si Kristo ang tumong gyud ni Kristo nga may ngani sa kalibutan para pagwalis ebanghelyo. Amen. Kaning ebanghelyo mga igsoon mo ni siya si Jesus nalansang sa cross namatay unya gilubong dayon gibanhaw. Daghang kay sa mga relihiyon karon nga nagwalis sila nga pag ang usa ka simbahan gani mo ingon sila nga ang maayong binuhatan makaluwas ug ang simbahan makaluwas wala sa ila ang kamatuoran. Unya ang pinaka problema di ay ang tao, sa ang pinaka problema di ay ang tao dili mutuo sa kamatuoran tungod kay ang yawa dili siya ganahan. Ang plano sa yawa gid na sa tumang kinabuhi mao ang paglaglag, paguba, pagkawat sa tanang gihatag sa Dios nato. Amen. Mo nang dagan sa mga tao karon nga walay pangandoy, walay plano, walay panahon nga maminaw sa pulong sa Ginoo og mga lagad sa Ginoo naman. Ang plano sa yawa dili siya ganahan nga mga lagad ta sa Dios. Dili siya ganahan nga naate panahon sa Ginoo. Mo na nga daghan kay sa mga lagad sa Ginoo karon nga sige gwali kabahin sa ebanghelyo nga naman. Mauni ang makahatag og kaluwasan sa tawo nga ang tawo pag once nga motuo siya ni Kristo makabaton siya kinabuhing walay katapusan. Magabantay bitaw mo usahay pag maminat kanang Bible study. Murag na ako na yawa nga magbitay diri sa dalungga na ay ning mata. Wala usay mo kagkatugon o na mga distraction pwede sila ang gamiton sa kaaway para ang atong hunahuna dili masentro sa pulong sa Ginoo. Wala ko na pudong-dungog ha. Posible lang siyang mahitabo igsoon nga naman mo dunay plano sa yawa sa atong kinabuhi nga wala dili ta mga lagad sa Ginoo. Amen. Sumuti unang yuta. So atong i-check atong kasing-kasing sa panahon nga mugsimba ta sa Ginoo sa panahon bang maminaw tag mga pulong sa Dios ang atong kasing-kasing naa pa ba diha sa Ginoo. Amen. So karon ari ta sa verse 20 ug sa verse 21. Nagingon ang pulong sa Ginoo ang binhi nga nahulog sa yuta nga batuon sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila ini-ini. Mao na ang problema. Apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan og mga paglutos tungod sa mensahe mubiya dayon sila. So ni mga tao di ay kuno nga nagsugod na sila og paminaw sa pulong sa Ginoo, nigani nagsugod na sila kanang pangalagad sa Ginoo kay malipay man sila. Nay mga tao nga sa atong gipangwalihan nga excited kay silang maminaw sa Bible study. Excited kay silang musimba makadungog sa pulong sa Ginoo. Sa time nga bag-o pa kung kanang bag-o pa may nagministry sa Sibilya. Pero abot ang panahon tungod kay ingon ang Bible, dagan kuno mga tao nga dili na mga lagad sa Ginoo tungod kay nay mga pagsulay og mga paglutos nga miabot sa ila. Kining mga lagad ka sa Ginoo ilabi na kung naa kay responsibilidad sa simbahan magkadaghan ang imong problema. Mo ni pinakasubong pamalandungon nga pag magsugod ti pangalagad sa Ginoo abi na tog magkagamay ang problema pero sayop magkadaghan ang atong responsibilidad sa kinabuhi. Mo na mga tao dili na mga lagad sa Ginoo kay kapuyan na kaayong musimba, kapuyan ng maminaw og pulong sa Ginoo tungod kay sa kadaghang responsibilidad sa kinabuhi. Dayon ang uban po dili na pod mga lagad sa Ginoo, dili magpadayon nga naman. Daghan ang mulutos, kabantay mo. Once gani nga murag mugsimba na kaog mingon sila laing tinuuhan, daghan nagay mga tawo nga mingon nila nga ay lain na kay tinuuhan di ay di na ka mutaga, di na ba ko na magbisyo, di na ka magingani na nga naman. Lahi na kunog tinuuhan. Nay mga tawo nga magjaga-jaga nimo, nay mga tawo nga magsigig duot nimo samot na makabuhat kag sayop. Moingon di mga tawo nga ingon na bag-o na ka, ingon ingani na ka. Mo nang usahay igsuon tungod kay ma-pressure ang tawo, tungod kay daghan kay mga tawo nga mulutos. Daghan kay mga tawo nga mo BI nato sa dang mga lagad sa Ginoo mo nang undang na lang sila. Mo ni kanang
bad news nga tumadunggan sa daang mga tao nga alagad sa Ginoo. Ato sa verse 22. Unsa magingon dire? Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa bahandi may patigbabaw kaysa sa mensahe ug dili sila makabunga. So mo problema sa mga tao kuno nga mo katulong problema mo na ang tao dili may sakop sa gingarian sa Dios tungod kay mas may patigbabaw ang kabalaka o gugma sa bahandi. Haminaw. Dagan sa mga tao kuno karon nga dili na ganahan mga lagad sa Ginoo, dili ganahan mo simba anuman. Unahon ang mga panghinanglanon sa kinabuhi. Ako ang ginan ng mga taga Sibilya dito nga kining wala jud koy problema og dili mo sige simba, pero ang sugo mo gid sa Ginoo gud mo simba gid ta adlong Domingo. Pero tungod kay daghan man tag panghinanglanon, ako silang encourage nga dili man ta makita every Sunday. Kay mawa man sila usahay, but akong pagampo nga mubalik-balik gid kag simba. Nganuman ang pinaka-importante sa kinabuhi dili gyud ang kwarta kundi ang Dios. Ang giwali pag niaging ang kwarta importante siya sa tong kinabuhi pero dili gid siya ang pinaka-importante. Kay ang pinaka-importante sa kinabuhi sa tao mao ang Ginoo mga igsoon. Daghan kay mga tao karon nga dili na mga lagad sa Dios tungod kay gusto silang musikat, gusto silang maartista, gusto silang mahimo nga mailados kinabuhi. Munang salamat sa Ginoo kay kanang dili excuse di ay kay daghan ba yung mga artista karon nga nangalagad si Ginoo, si Manny Pacquiao, si Gary B, si Samuel B, nya daghan pa si Stephen Curry. So dili excuse di ay nga pag mga lagad ka sa Ginoo, dili excuse di ay nga pag mga lagad ka sa Ginoo dili ka pwedeng magartista or musikat. Kay bisan gani sila, sikat sila, artista sila, na sila sa Senado, pero nangalagad gyud sila sa Ginoo kay dili babagman ng mga butanga. Kaya sa mga tao karon nga gigukod ang kwarta, matod pa ni Chingkitan nga ayaw gukda ang kwarta kay molayo hinuon siya. Apan unahon kun nato ang Ginoo kay siya ang maghatag sa tanan tong gikinahanglan mga igsuon. Amen. Munang hinaot nga bisan og pobrita, may matod pa nila or nagkulang-kulang ta igsuon sa atong gikinahanglan apan di gid nato ikabaylo ang atong relasyon sa Ginoo sa mga butang aning kalibutan na. Kaingon ang Mark chapter 8, 35 to 36 nga, iunsa man kuno kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan, kung ang imong kalag maglangoy sa kalayos impierno, luoy kaayo ka mga igsuon. Amen? Mo nang bahala og wala kay tay bahandi sa kinabuhi. Pero kung basta kay naatay Dios, naatay Kristo nga atong Ginoo og manluluwas, kita ang pinaka-swerte matud pa nila, pinakabulahan sa tanang tao naman na atay manluluwas og mauna si Ginoong Hesus. Amen. So last na ni mahumanta. Ingon ang verse 23, ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog og nakasabot. Tarang nakadungog mo amen. Amen. So ang kini kunong nga mga tao kuno nga mahisakop sa paghari sa Dios nganuman nakasabot sila sa kamatuoran. Amen. Nakasabot sila nga si Kristo ra ang makaluwas nato. Daghan gid kaayong mo comment, magwali ko nanay mga mo comment pa nga daghan kay naglalis karon nga ang simbahan ko ni makaluwas kay gikan kuno sila gi originate ni Pablo or ni Pedro, sila si Pedro kuno ang una nga papa, nay pamingon nga kami ang maluwas kay kami ang nagsinugdanan. Daghan maglalis sa Facebook karon. Pero kung ako'y pastoryaon bisan ang mga ang basahon nimo ang Biblia tun-an nimo klaro jud kayo nga walay laing makaluwas sa tao kun dili si Jesus lamang. Amen. Kay bao ko igsuon nga ang kinabuhi sa kalibutan lisod siya kanang daghang problema sa kinabuhi, daghang mga pagsulay mga igsuon, pero unsa may pinaka-importante sa kinabuhi nga kitang tanan bisa pag unsa kalisod ang kinabuhi padayon tang mga lagad sa Ginoo. Amen. Kami abot ang mahuman ako, may abot ang pandemic year 2019 ba to? Gisulayan kita sa Ginoo kung asa tama na itong pagtuo sa Dios. Bisan gani ako magsigog ampo sa Ginoo maghila ko Lord kanang way trabaho ang akong tibuok pamilya. Nya akong sweldo adto kay 3,000 ra buwan. Na sa grasya sa Ginoo nga maka-provide moingon jud ko nga kanang muutang na lang ko, bahalag magkautang basta lang kay ma-provide ang pamilya. Naningkamo tawag ayo mga igsuon pero salamat sa Ginoo nga wala kita niya pasagdiin ni biyae.
Amen. Ngano man tungod kay ang Dios matinud-anon sa atong mga kinabuhi. Mo nang magkahiun sa ang kinabuhi, bisan dili mingon ko sa taga Sibilya, bisan dili ko magpastor, padayon ko mga lagad sa Ginoo ngano man nakasabot ko nga si Kristo ug akong pagpangalagad sa Ginoo mo'y kinabuhi nako ug mo'y rason nga makapadayon ta mga igsoon. Ingon si Pablo sa iyang pulong Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. Kay bao ko nga ang atong mga problema karon lisod gid kayo atong gipangatubang. Kanang nay mga panahon nga murag magduha-duha ta sa gugma sa Ginoo sa ato tungod sa mga pagsulay nga atong nasinatian. Pero usa lang kabutang akong itambag sa matausa kanato nga kining padayon tang musalig sa Ginoo sa unsay mahitabo nga naman siya may nakahibaw sa unsay maayo nga ihatag niya sa atong mga kinabuhi. Ang importante lang nga di ta mobiya sa Ginoo na may mga pagsulay, temptasyon, makasala man ta, matagak ta sa sala, mapandul man ta sa ubang tao, pero tutok lang ta sa Ginoo naman siya mga atong gilangaran. Amen. Makampo ta igsoon atong iduko ang atong ulo ug piyong atong mga mata. Amahan namong abalaan daghang salamat